everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Pag siya mo boys, pagkapiyot sa kong liyog da. Masimot na ko ang iyang ginanawa. Hagkan ka ko ni. Oh. Natugkad lang ang mga apil. Ukupan ka ko ni siya. Franco? Miss Vives, gihatod ka din sa imong kwarto. Anza? Nagsandi ka dito sa likuran nas gawas. Natuog ka. Gipatod ka ng inday din sa sud. Dahil pa sa... Nakalakaw pa ko paingan diri sa suod. Kuan, kining, wa. Yan sa mga ko pag-abot diri. Kuan, gialsa ti ka. Mao ba? Bangon na ako. Saan ka? CR ko. Dali, gunitan ti ka. Makahimo ra ko, Franco. Pero hubog ra ba ka? No. Dili ko hubog eh. Kaya na ako. Kasabot ka? Kaya na ako. Okay. Sige. Ako na yung mga sa CR. Sige. Ay! Dawa. Daan pa yun ko. May ganin, nasaw, di ka? Ay, buang nga. Ay, barag ko. Gulitan di ka. Ihatod di ka CR. Doon naman na, good. Lagi. Pero, barak mo ka. Aday. Okay. Ablihan akong CR, ha? Makasod na ka. Thank you, Franco. Sige, paghinay. Isira ang portahan. Sakang buangan kay tanga ganiya eh. Duula na sa mulips eh. Ang gitugkat akyat ha. Tanga na ko siya, hindi gawas niya. Pamanggid mo kawasog balik, Franco? Unsa na kayo nahitabo sa sulod. Pero salig man konektang Franco. Respetado man to siyang pagkatao. Mahadlok man ganing mo isplikar. So, dili po siya makaako sa pagpahimo sa kahimtang ni Miss Babes. Kay kon barumbado pagkatos Franco, is mo ko'y gayod si Miss Babes. Huwag ito ba ito, sir? Uy, ginoo ko. Muro na ni Agos, Ma'am Babes. Ma'am Babes, ginoo ko. Dali, napayak ka, mga. Ano ka? Dali, we. Buang nga, uy. Naslide man ko. Bangon. Oops. Basahin nun yung short na. Nabasa, good. Buang nga ba ya, uy? Ako sa niyong buon. Oops, ayaw. Bida ka Ay, na. orang kugpog ni Franco. Good. Miss Babes. Basta na kayo akong short. Busaw buon gini na ako. Miss Babes, ayaw tahol. Ayaw. Okay na. Okay na, namubo na ako. Ako na yung sa Franco, ha? Uy, hala. Nasayang mo ginuunis kung uwi mo short noon. Nasayagin bitaw si mong Franco. Miss Babes. Tanawa ko, Franco. Sexy ko, dili ba? Sexy ko. Diba? Ginoo ko. Sexy kay ka? Sexy ko. Pero giilisan ko ni JC.
Miss Babes. O nganong kiilisdan ko niya? Ha, Franco? Nganong kiilisan man ko ni JC? Ha? Nganong iya mo kong kiilisan, Franco? Oops. Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Pero gaba to JC. Hanggaw siya. Butas siya. Ngano, kita siya mga siksi. Shit niya. Miss Babes. Dali. Darang tawil. Salamat, Franco. Thank you. Sige, tapos na na. Of course. Surtihan ni mo eh. Ha? Surti ka. Nakakita ka sa akong ka-sexy. Kaayo, Miss Babes. Ay, taod-taod naman kayo sa Franco sa sulod. Wa pa man gayud mi gawas. Nana, miablay na yung kwarto. Pawas na. Baway, Miss Babes, ha? Salamat, Franco. Baya, unsa kayo na itabo? Tinuod ka, Franco? Oo, nangiday. Kadang iyang gibuhat karon. Bungar na sa garbo. Natandog iyang garbo na. Gumikan sa gibuhat sa iyang uyab. Mao gayod. Nakita man gud niya personally ko si JC nga may kuyog nga laing babae. Nag-abot man dito sa may restaurant. Unya, human sa restaurant, nagsuroy-suroy me. Kay mo palit man siya og latest nga cellphone. Dito na pod. Nakita na sab na mo JC bitaw ang iyang babae. Mao di ay. Kaya yung paghubog-hubog, bungar na siyang kiubos JC. Oh, Franco. Pero, wag ka ka-explicar. Oh, saan pislik ka ng hubog na. Siya rin ako na, oy. Muli ko sabay. Paitang bata ah. Wag gyud tingay kasuti tinuod. Pagkabugo naman yung tawhana, oy. Dili man tigong maniits panahon. Oy noon. May bati lang yung tingali siya og kaulaw, kaikog, kay iya kung amo si Miss Babes. Pero ang uban, di maikog oy. Una yon pagkawat ang mahalong butang. Importante, may kaniya siya. O, Part! Karon lang ka? Di ka kasi lang Miss Babes? Oh, part. Gikan pa ko dito. Nya, kumusta naman si Miss Babes? Desperado. Desperado? Tungkol kay nakita niya si JC. Ang may laing babaeng kuyog. Lo, mo ba? Kung ingon anak nga desperado siya, may kahigayon na ba ko, Part? Part. Naaba, ha? Kuhan kini. Murag wa kay gayon na niya, part. Huh? Hindi ka di ginuto ni Miss Babes. Hindi ta di ginuton. Part, Kuhan di. Dawatan nyo. Dadaan ti ka ni. ano ni? Oh, beauty kit? Samot ka kagwapa na, part. Franco, Nya. Apili og beauty pageant, ha? unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.